Jonas nga anak ni Amitay nga nag-ingon, "Bangon, adto ngadto sa dakong syudad nga Ninive, ug pagsangyaw batok niini. Kay miabot sa akong katubangan ang ilang pagkadautan." Apan si Jonas mitindog ug midagan palayo ngadto sa Tarsis aron makalikay sa presensya sa Ginoo. Midangat siya sa Joppe ug nakakita og sakayan nga padulong sa Tarsis. Nagbayad siya sa pretyo ug misakay uban kanila aron mukuyog sa ilang pag-adto sa Tarsis gikan sa presensya sa Ginoo. Apan gipadala sa Ginoo ang usa ka dakong hangin ngadto sa dagat ug nagkabagyong kusog nga murag maguba ang sakayan. Nahadlok ang mga marinero ug ang matag usa nitawag sa iyang Dios. Gilingon nila ang mga butang nga naa sa sakayan ngadto sa dagat aron mumaan ang sakayan. Apan si Jonas misunod. Sa sulod sa sakayan midulhog sa ubos ug natulog pag-ayo. Mao nga ang kapitan miduol kaniya ug miingon, "Unsa man? Tulog ka? Bangon, tawga ang iyong Diyos. Tingali ang iyong Diyos. Magtagad ka nato, aron dili kita matay." Ug sila miingon sa usag-usa, "Dali, maglabay kita og luto, aron mahibaluan nato kinsa ang hinungdan niining katalagman." Ug naglabay sila og luto, ug ang luto miigo kang Jonas. Busa ilang gipangutana siya, "Igsulti ka namo, ngano kini nga katalagman miabot ka nato? Unsay imong buhat? Asa ka gikan? Unsay imong nasod? Ug kinsa ka?" Ug mitubag siya kanila, "Ako usa ka Hebreo hanod, og nagsimba ako sa Ginoo, ang Dios sa langit, nga naghimo sa dagat ug sa yuta." Ug ang mga tao nahadlok pag-ayo ug miingon, "Unsa kini imong gibuhat?" Kay nasayod sila nga siya midagan gikan sa presensya sa Ginoo tungod kay gisulti niya kanila. Ug sila miingon kaniya, "Unsay among buhaton kanimo aron mahilom ang dagat alang kanato? Kay nagpadayon sa pagkusog ang balud." Ug siya miingon kanila, "Kuha ako og ilabay sa dagat, ug ang dagat mahilom alang kaninyo. Kaya kung sayod na tungod kanako, miabot kini nga dakong punos batok kaninyo." Apan ang mga tao nagpaningkamot pagpaanod sa sakayan balik sa yuta. Apan wala sila makabuhat kay misabot ang kusog sa balud. Busa sila mitawag sa Ginoo ug miingon, "Ginoo, ayaw kami pagpatud tungod kay ning tao, ug ayaw ibutan kanamo ang sala sa pagpatay sa inosente. Kay ikaw, Ginoo, nagbuhat sumala sa iyong kabubuton." Ug ilang gikuha si Jonas ug gisalibay ngadto sa dagat, ug ang dagat mihilom gikan sa iyang kasuko. Ug ang mga tao nahadlok pag-ayo sa Ginoo. Sila naghalad ang mga halad sa Ginoo ug nanumpa
sa pag-alagad kaniya. O gipanukob sa Ginoo ang usa ka dakong isda nga milamoy kang Jonas, ug si Jonas mipabilin sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Ug si Jonas nag-ampo ngadto sa Ginoo nga iyang Dios gikan sa tiyan sa isda. O gipamulong sa Ginoo ang isda ug giluwata niini si Jonas sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Gikan ni San Lucas. Ug mitindog ang usa ka manunulat sa balaod aron sulayan siya ug mingon, Maestro, unsay angay na kong buhaton aron makabaton sa kinabuhi nga dayon? Siya mitubag kaniya, unsa ang gisulat sa balaod? Unsaon nimo pagbasa niini? Ang tao mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tanan nimong kasing-kasing, sa tanan nimong kinabuhi, sa tanan nimong puso, ug sa tanan nimong kuna-kuna. Ug higugma ang imong sigataw sama sa imong kaugalingon. Niana siya kang Jesus. Imong gisulti nga tama, buhatag ini ug mabuhi ka. Apan aron makatarunganon siya, nangutana pa siya kang Jesus, kinsa man ang akong sigataw? Si Jesus miling, adunay usa ka tawo nga nagbiyahe gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho. Naagaw siya sa mga pulisan, gihanaw, gilakip ug gibiyaan nga hapit mamatay. Nahitabo nga may usa ka pari nga nagpaubos sa dalan. Sa diha nga nakakita diha ang tawo, milabay siya sa tikas gilid. Sama usab ang hitabo sa usa ka lebita nga miabot sa lugar. Sa diha nakita niya ang tawo, milabay usab siya sa tikas gilid. Apan usa ka Samaritano nga nagapanaw miabot sa tawo. Sa diha nga nakita niya siya, nahain ang iyang kasing-kasing. Duol siya kaniya, ihanay ang iyang mga samad, gisalmutan ug lana ug bino. O gipas-an siya sa iyang sakyanan, gidala siya sa usa kapag tiniruhan o gahawiran siya. Sa sunod adlaw, kuhaon niya kini nga 2 ka sensilyo. Ihatag sa tag-ihawanan ug miingon, alimaha siya ug kung mugasto ka pa sobra niini, pagbalik ko, ako'y bubayad kanimo. Unsa kaha sa tulo nini ang naimong isigkatawo sa tao nga naagaw sa mga pulisan? Mitubag siya. Ang nagpakita o kaluoy kaniya. Mingon si Jesus kaniya, lakaw ka o buhata usab kini. Ang pulong sa Ginoo.
Sa atong ebanghelyo karon, adunay usa ka magtutudlo sa balaod nga nangutana kang Hesus, "Maestro, unsaon man ako aron makapanunod sa kinabuhing dayon?" Ug sa katapusan, iyang giingon, "Kinsa man ang akong isigataw?" Kini nga pangutana usahay mauusab ang naa sa atong kasing-kasing. Kinsa man gayud ang takos tabangan? Kinsa ang angay hatagan sa akong gugma? Basin ang atong una nga tubag mao pamilya, higala, silingan, apan unsa ang tubag ni Hesus. Gisulti niya ang sambingay sa maayong Samariano. Ang usa ka tawo gibiyaan nga hapit na mamatay. Ang pari ug ang libita nga mga relihiyoso bilabayra. Tingali tungod kay nagdali sila, ubasin nahadlok sila. Apan usa ka Samarianhon nga gitamay ug giisip nga kaaway sa mga Hudyo, mao hinuon ang nakatabang. Iyang gitabunan ang samad, gisakay sa iyang kabayo, o gitagaan og puy-anan og pagkaon. Mga igsuon, ang tinuod nga gugma walay gipili. Ang kasing-kasing nga puno sa Dios dili mo tan-aw kung amigo ba o kontra, kung silingan ba o dili, kung kapareho ba nato o lahi. Ang tanang tao nga nagkinahanglan mao ang atong isigataw. Dili igo nga makaila ta sa mga balaod o makasulti nga kita mga Kristiyano. Ang tinuod nga Kristohanon makita sa buhat, sa atong kaluoy, sa atong pagtabang, sa atong pagkaandam nga muhatag bisan walay kapalit. Mao kini ang butang nga gihimo sa Samarianhon. Mga igsoon, siguro kita usab daghang higayon nga nakakita sa usa ka tawo nga nanginahanglan, usahay kita milikay sama sa pari ug libita. Apan karon gipahinumduman ta sa Ginoo pag-adto ug buhata usab niyanak. Ang pangutana nato karon, ako ba usa ka maayong Samarianhon sa akong silingan, o usahay pari ug libita nga naglikay sa problema sa uban? Mga igsoon, ang sugo sa Ginoo klaro. Higugma ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Mao kini ang dalan sa kinabuhing dayon.